When it's coming apart, you had it all. It wasn't enough. No, it's not enough. Kaning hamubong salida, may tungod kang Manuel. Nga kaniadto usa kalagan, bulyagon, adik sa mobile games, ug di patuo sa ginikanan. Bisan man sa iyang kabugoy, gipili siya sa Ginoo para mahimo siyang sumusunod. Atong tan-awon ug paminawon ang istorya ni Manuel. It's not easy, no, finding the words to say. When you're feeling lost, you'll find your way. The world is so broken, and sometimes it leaves you cold. And at times you can't feel the fire to guide you home. The demons will haunt you and try to steal what you know. But the angels, they brought you, and they're gonna hold you up. They're gonna hold you up. Oh, tag 20. Tag 20 sila. Oh, 20 basta mo sila. Oy, kita. Oy, 5. Oy, kita. Go. Welcome to Mobile Legends. 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them. Manuel, unsa man ka? Di ka muna ra sa imong Mobile Legend? Wala na kay nahimo ana. Sige na lang kag Mobile Legend, makamatay ba na? Gusto ka mamatay og sayo ha? Manuel! Manuel! Hoy! Manuel! Manuel! Unsa man ka? Hoy! Hoy! Manuel! Mom ning gihatag sa pastor oh. Ayo. Dong, basahon dong. Last chance. Panon dong. Salamat dong, basahon dong ha.
forgiven because you were forsaken, and I'm accepted. You were condemned, and I'm alive and well. Your spirit is within me because you died and rose again. Amazing love, well, how can it be that you, my King, would die for me? Amazing love, well, Igala o igsuon, ingon ang pulong sa Ginoo nga ikaw gimahal sa Dios. Ayaw sayanga ang imong panahon sa mga butang nga wala hinungdan diri sa kalibutan. Ang Ginoo nag-andam nimo og nindot nga ugma para ikaw tagaan niya og maayong kaugmaon. Naingon sa Jeremiah 29:11 nga, for I know the plans I have for you, declared the Lord, plans to prosper you and not to harm you. Hinumdumig soon, gimahal ka sa Ginoo, gipangak ka sa Ginoo, giandaman kang nindot nga dapit, giandaman kang nindot nga kaugmaon, ayaw sayanga ang imong panahon. Ay, gikapoy na jud ko ng kinabuhi. Wala jud ko'y paglaom. Paluon sa ibuhato na ako. Ikapoy na jud ko. Igsuon. Kabalo ba ka? Ginoo na sa imong kinabuhi. Nay akong plano ang Ginoo para kanimo. Mingon sa John 3:16. For God so loved the world, and He gave His only begotten Son, and who believes in Him shall not perish, but have everlasting life. If you got pain, he's a pain taker. If you feel lost, he's a way maker. If you need freedom, a savior, he's a prison shaking savior. If you got chains, Ug karon si Manuel aktibo na ang niapil sa mga buluhaton sa simbahan kasama sa outreach, mga missions ug pagpanangyaw sa pulong sa Dios. Si Manuel usa ka batan-on nga gipilik sa Dios bisan pa sa iyang kasalanan kaniadto. Ug sa iyang kabaguhan karon nalipay pag-ayo ang iyang mga ginikanan. Si Manuel kauban usab sa praise and worship team sa simbahan. Kining dako nga kausaban o kabaguhan ni Manuel, hinaot naghatag kini kaniyang inspirasyon. Bisan unsa pa kamo, kabulyagon o kadautan o kapati, kabangan sa mga tao o sa Ginoo. Andam ang Ginoo sa pagbago sa atong kinabuhi bisan unsa man kita kadautan. Hinaot kining bumubok na istorya ni Manuel makahatag kaniyang inspirasyon sa kinabuhi o kabaguhan sa inyong kinabuhi. Daghang salamat sa pagpaminaw ug pagtan-aw ninyong hubok nga istorya ni Manuel. if you've been